Yeah, may buntag kaninyang tanan. My name is Lucky Salma. I'm part of Advocates as one of the members. We do community-based screening for HIV testing and counseling. And also, akong trabaho is nag-work ko sa call center sa BPO sa Ayala. Advocates is an organization of what, Sir Lucky? Ako ano sila, professionals sila, and then we are trained to conduct community-based screening for HIV, and then we also do counseling. Kanang kami mo katong sa bantayan, kami mo yung nag-handle ato na screening, and then we go to schools to do screening, and also HIV 101, so manong gibuhat. So, you do it for free? For free. Kamo nga naadya na sa Advocates, you are all volunteers? We are all Right? volunteers, Okay, professional volunteers. Professional volunteers. And I learned nga ikaw usa ka BPO agent. Yes. No? So, after sa imong trabaho, mudagan ka dito sa Advocates, mudagan ka sa imong advocacy, nga libre ra pod siya nimo nga ginahimo. Oh, muna. Most likely every Saturday, Sunday, kung namin community outreach, magtumi dito, kauban, mana mong buhaton. Okay. So, nalipay tag dako no kay naatay mga ani nga klase nga mga organisasyon o grupo nga naghatag pod og mga libre no, libre nga mga services sa ato ang mga kaigsuunan. So arita sa sunod og ikaduha nato nga bisita karon atong atong hatagan sa higayon sa pagila-ila siyang kaugalingon. Maing buntag ka natong tanan. Ako dahil si Magdalena Robinson. Akong buhatan naa sa Cebu City Anti-Discrimination Commission, naa sa City Hall. Og ako ang officer in charge sa maong buhatan. Og ako pod ang founder sa mga organization nga nag-advocate or naglobby para sa human rights sa tanang mga LGBT. Mao kaning gitawag nga Cebu United Rainbow LGBT Sector or CURLS, o katong transgender exclusive organization nga Color sa una. So wala akong background sa LGBT. You're from the Anti-Discrimination Commission sa ato ang dakbayan sa Cebu, no? Dugay na ni siyang Anti-Discrimination na Commission? Ang commission na-convene lang og nag-operate atong pagpatawag ni Mayor Tom sa mga commissioners on February 14, 2017. So baguhay ra gyud kay siya na-operate og niya ang implementing rules and regulation gipirmahan niya atong June 5, 2018. So ang operation gid niya is nag-start gid after the signing of the IRR, since it is our guidelines for the implementors kung unsaon pagdawat og mga kaso no kung naatay mga nabiktima sa diskriminasyon. Pero ang atong ordinansa napasar na siya atong October 17, 2012. So kuan gina siya 7 months na gilabi sa gitawag nato nga loose coalition of LGBT organization katong Cebu Rainbow LGBT Community. Okay. So 7 months time lang og ni sanong og ni hatag gyud usas iyang suporta ang atong Cebu City Council 2012 pa lang, but wa gyud siya na implement sa previous administration for 5 years time. Maybe it's not their priority, so karon ni kuan na gyud ni nakita ni Mayor Tom nga kailangan nato ang usa ka komisyon nga maghatag og solusyon sa kaning mga insidente sa diskriminasyon sa syudad. So, kumusta ang komisyon? Doon na ba tayo mga nadawat na or doon na ba tayo mga giasikaso na karon nga mga reklamo sa to mga kaigsuunan nga nakasinati og mga diskriminasyon? Oo, kanang makadawat tag mga mga complaints. Ang nature sa complaint nga atong madawat is more on kanilaging sa sexual orientation, gender identity and expression nga basis sa ilang pag-discriminate. So, nang-apply sila, nadawat sila sa interview or nakapasar sila sa interview, but ato na sa final more likely final screening, dili sila kapasar kay gitagaan sila condition nga putlan ilang hair. Na supposed to be na nakapasar na unta sila sa katong mga initial screening. No? Yes. Screening. So o guman pang exam, ang condition lang yun is mudawat minimo kung magpaputol ka. So there is a problem nga
kana nga noon sa day problema kung taas ang iyang buhok or lahi ang iyang pag-express sa iyang self. Probably, So dinha kuwang ang atong balaod sa iyang application, no? Kay because kung moana ka nga dili ta ka patrabahon kay bayot ka, wa man na sa atong balaod. There is an absence of the legal terminology or language when it comes to describing LGBT people. So, ang atong ordinansa, muna pinaka-first in the whole Philippines or having a comprehensive anti-discrimination ordinance, not just for the LGBT, but for senior citizens or for the age, disability, ethnicity, health status, and religion. So,